Gipalakaw ni Hesus ang mga tao, bitunga siya nga nagirusara sa usa ka bungtod aron pagampo. Andam ni Hesus biyaan ang kahayahay sa panag-uban aron magirusara uban sa Ginoo. Diha sa kahilom ug wala ang uban magdala kadiyot sa kamingaw o kahawang sa kahiladman. So panalitan na ay reunion, na ay paskaron gisaulog ang saksaak mo, Sax Day, no? So daghan ang mga minguli, no? O laing okasyon, piyesta, no? Or adunay patay, no? Kay usually manguli una ay namatay nga suod sa kinabuhi o higala, no? Pero kung kining tanan mawala na ang mga bisita, hawang, no? Hawang anaa ang kamingaw, no? Pero dawato nato ang realidad o mubalik kita sa tinuod nga kalibutan tungod kay kini mao ang dagat sa mga panghitabo sa kinabuhi. So dali kayo bation ang tinguha sa pagpangita og mga tao aron mawala ang kasakit sa paginusara. Nining hitabua kinahanglan mulahutay kita sa pagampo. Kini nga pag-antos gikan sa kahilom mahimo siya nga kalipay o kalinaw, no? So mo na sa matag panahon nga wapil kag retreat, no? So the second days ngadto na sa katapusan nindot siya, no? Ang imong bakasyon uban sa Ginoo, no? So naa ang kalipay, ana ang kalinaw. So kinahanglan nga magpabilin kita uban sa Ginoo ug makat-on sa kalipay sa iyang presensya diha sa pagampon. Karong adlaw ato gisaulog ang kapistahan ni San Juan Maria Vianney, no? So kinsa man siya, no? So ora paroko sa Ars niya, suok kayo ang maong lugar, no? Pero tugod kay siya maampuon nga tao, nagpuyo sa balaang kinabuhi ug nangalagad sa mga tao, no? Ayang mga parokyano nga walay kakapoy sa pagpakumpisal, no? Aron lang maluwas, no? Ang mga kalag, no? So nahimo siyang bantugan og daghan nga mga tao sa kasikbit nga mga parokya dioceses muadto lang aron pagpakumpisal, no? Mukumpisal kaniya. So mo spend siya og 16 ngadto sa 18 ka oras, no? 16 to 18 hours kada adlaw, no? Aron lang pagpaminaw sa kumpisal sa mga tao, no? So maka siya magsunan. So himo siyang patron sa mga parish priest o sa mga kaparian. So maka siya makaigsunan ng hagit sa atong padayon nga pakigsuod sa Dios o padayon maningkamot sa pagpuyo sa balaang kinabuhi, taliwala sa daghan nga mga gitawag nato pagtintal, sa daghan nga mga pagguba sa atong relasyon uban sa Ginoo. Ikaduha makaigsunan, moingon si Jesus, ayaw ka mo kahadlok, ako kini. Og mitubag si Pedro, Ginoo kun ikaw kana, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Adunay mga panahon sa ato ang atong kahadlok sa hilom nga pagampo mas lig-on pa kaysa kahadlok ni Pedro kang Hesus diha sa tubig. Kita na yusto na uban sa kadaghan ng mga tao, keeping busy, gibati nga gikinahanglan og mahadlok nga wagtangon kini nga comforts even sa bubo nga oras sa pagampo. Andam unta nato i-give up kining common comforts at least temporaryo lang kung gusto kita nga makat-on sa pagampo. Kinahanglan atong ibakanting atong kagalingon nga punon ni Kristo musalig ug musandig diha sa iyang kusog. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Mangayo kita sa Ginoo sa pagtuog kalig-on nga mulahutay diha sa halawom nato nga pagampo sa tibuok nato nga kasing-kasing. Hinaot unta. Mahindog palihog para sa katalingbanog pagampo.